Good morning, good vibe. Black Saturday ta karon. So mapagmata mga good vibes kay lamig ang tuwag ba. So karon kay mura na something giluto sila ngadto, so ato tong adtuon. So atong subayon lang sa itong mga recipe nila. Good morning mga kagud vibes. Oh. Ako leo kebe. Tawag. Yung mga nagbuka no. Lik kung sa may pinaka lamig nga putahe mo ng tilawan lik. Sila putahe maruhan. Plato European man to. Gahapon kay katumang gayelo. Apa tu itu? Orang mentuk naik asawa nasi banang hilo, no? Murag na ang nira timplahanan poron. Gili ano ba? Wala ano yun? Nakuha mo na ito si mong wala. Ano ka na? Nakatang sa. Hapon mga ka-good vibes. Okay na po sila mga ka-good vibes. Naalit ang harero, nag-ride ta. Padulong ta nga to sa Gimit Falls. So far, okay ang kuan. Then, road, batida, naanap pinindot. But still, kuan, going there. So tara, alik, kakauban na mo. So, padulong ta nga to sa Gimit Falls. Mga good vibes, so watch out no. Kita kids. Good vibes, nanatangari ron padong sa Gimit Falls. Pagkalisura ba dahil nga reagyaan natin so dasang mo dahil hapon na, so iko lang siguro tayo simot na rin. Hindi lang tayo magbugay kahit hapon na. Lasang. Sana taan di Kalipunan na mga good vibes. So i-update mo, maabot na yun tayo. Hello mga ka-good vibes. Wali na yung front view sa Gimit Falls. Pang barkada gid siya mga ka-good vibes. Big shot by sabol pang bata ay. Big part sa pagpadongar kay lisod jud, lisod. So worth it sa siya balikan noon. Hindi siya kadakuan but still again okay siya pang barkada kana mga pangkusgan pa ba.
mga good vibes. Dami nagparbay enroll Padong nami uli mga good vibes. Ha? Sa kutasan, oy. Ha? Loko na. Para na i-practice inyong ka-good vibes nga rin. Mga good vibes. Para mo ba sa kasaka bukid. Para sa una ba nga. Halos kada si Manangga sa kagbukid. No. Minus sa kaitikang ba? Pero lingaw naman po. Kita uy. But see the view. See the view mga good vibes. Breathtaking kayo. Ginagawa mo. Patasan ako. Karena ako itong kagut pa. Naman ko tasa. Mual magstoryahan ay. Istorya galakaw. Mayong hapon mga ka-good vibes. Nakadita nga rin sa Busay, Pinamungahan. Wala ta na nagdugay sa ganiha sa Gimis Falls kay suton kayo, diligent pwede siya, advisable para mga bata. Then naghanap po kitao, so change location ta. Ata nga rin sa Busay, Pinamungahan. Ginagawa mo. Lingaw nga rin kay daghang family and friends nagbanding. Then salamat sa tanga ilo sa dang panahon. So kita banding with friends and family ta. Hopefully kamu sa dyan mga katubay with friends and family sa mo. So magkuanta nga rin, mag sunset ta. Mga on by the sea. Yes, nagkis mga katubay. Sabay gigawas. Direksyon. Siya na. Tagay na tayo. Samtang na to. Mga good vibes, so mara na mo mag-kuanta ron. Sinumpang baboy. Mga gahe kaya kanang nagsumpa, gahe kaya na. Lapaw na ni, gahe kayo. Basta kabaw na mo. Sila na ikabaw nga nung gahe sila. Gahe sa suko rin. Kami rin nakabalo. Kani siya na nabugadohon. Bilib ko ani kay dili yun siya. Dili mo balibad og tagay. Paubos. Kurang. Tama yung lagi ba. Yang meragi bairan ya limo mana ni modal lagi record. Wala. Iibot rin ako dito sa tanganan. Ha? May kang dali ko. Hindi ma-slice ang kuhaan kanang anit. Ano ba? Anit. Wow. One down. Down.
Dagko Kahit yung pala. ginanting slice guys. Kahit na. May kinapitla. May karne na guys, nga dili may slice guys. Isang buko guys. Isang buko na kausarag. Ana na siya guys, kita mo. Kabulan pag inang kutsilyo ha. Hadlok na. Hadlok ang karne ana. Good na. Ano siya guys, kuha na siya, yul good na. Ada mo bumato guys. Chicks to niya. Chicks to niya. Agwa mo chicks, ay na lang magpangaligo. Jampag mo. Wah, magkumpiyansa na guys. Paduol kayo mo, timplahan mo. Timplahan mo ka, pwede mo kumpiyansa nga na ginagitan guys. So guys, slice guys, ano guys. Hindi na ni pwede ko anon. Usapon nga Ano guys. Package na ni.